Hello guys, this is Nancy Files and welcome to my channel. Karon ako i-demonstrate niyo kung saan pag-install sa Windows 10 or 7 sa inyong computer desktop. So ang atong unang buhaton, i-insert ato daan ang atong Windows bootable USB. Aduna na Windows 10 or Windows 7. Kung aduna sad mo DVD drive diha nga namin mga Windows DVD, pwede pud gamiton. Sundon lang yun, sundon lang ninyo kini nga paagi. Pariharam na siya. Inig power on na to sa computer, kay naka-insert naman itong USB diha. I-rapid press ninyo ang delete button para makita ang BIOS feature. So, mao ni atong BIOS feature. Save and exit, start up. So, ang atong pangitaon dinhi ang iyang booting option. So, arita sa iyang start up. So, nara boot option 1, boot option 2. So, makita to sa boot option 1 ang Western Digital nga hard drive, capacity of 80, and ang USB mo na ang boot option 2. So, atong ibalhin, ilisan ang Western Digital sa USB. So, i-boot option 1 na to ang USB. So, dayon restart, press any key, hit space bar or enter lang. So, na-press any key sa inyong keyboard. So, after press any key, makita na ito, nag-loading na atong Windows. Dali ra jud kay ni siya. Next lang, sundan lang ang instruction nga nakita. Install now. So, custom install ta. Arta sa ubos kay sa babaw upgrade na. So, mag-reformat man ta. New fresh copy man ta. So, arta sa ubos. Ato siyang pilion ng custom Windows. So, mo na atong hard drive. Capacity niya is 80 gig only. So, formaton din na to tanan, delete na to tanan. Kung sa inyong hard disk bago pa na, wala may partition makita. Kini kay for demonstration manay partition, so mo na siya. Mo na yung default capacity. So ato na siyang buhatag partition. Kinahanglan nagi partition C and D. Kung ganahan mo pwede sa wala. Pero sa ubang kasagaran nagi partition para sa ma-corrupt ang program file C niya. So ang iyang mga documents gisave sa D dili matandog. So atong buhatag partition 4, 5, 60 minutes. Okay, hit apply. So na partition 2 and partition 3. So system reserved ayon na siya gilabtig sa system na siya. So mo nitong C is 44.1. Ang D niya is 30. 29.9 equivalent to 30 na siya. So next button. So next lang. Click lang ang next. Paabuta lang ang mabot siya og 100% kay mo na siya ang complete nga installation. Kung naay stack up diya nga number, error na siya. Kung dili siya mulahos. Sagaran na mga nasa hard drive ang problema. Pabotot. Time-lapse lang, time-lapse lang. 100 na siya. Dali ra jud kayo pag-install para dili na mo problema giyos gawas lakaw-lakaw dito kaga-karga. Kung wala may bootable USB nasa akong YouTube channel ako gihimo na nga tutorial how to make a Windows bootable USB. So pwede nyo itanawon di ang tutorial sa
So dili na ka mag-press ini key. Buto na ito magsigisig load. Service ready. So atong buhaton ni guys. Sige jag next. Kung na gani masabtan, salang. Dahil next. English US. Windows 10 siya. Tangig pa nga diha. Password, pwede butangan, pwede sa gula. Next lang. Yes or no. Pwede ra. Accept. Decline. Accept. Hapit na loading atong Windows. O, nihay na. So, hope nga sabta ninyo akong tutorial para magamit ninyo sa inyong panimalay. Dili na mo sigaw-sigaw sila lakaw dito. Napit ang siya mga man. O, so, karon na. Kita na to. So, pwede ta mo browse din gamit ang Microsoft Edge. So, open tag YouTube ba. Ano siya? Atong pabutong loading pa. Mga website. Search ninyo. Nensky files. So, hit enter. So ang sunod na itong buhaton guys, after aning tutorial, ang pag-install na po ng mga driver, nga missing driver o update sa inyong computer. So, until next time, thanks for watching.